adlaw duha na pod ang ato ang i-update. Paninghuaon nato nga maka-update pod ta sa Pilipog Tugabi Coastal Road and then kining Sisilex Toll Plaza. Mayong hapon mga igsoon. Anaan na pod ta sa Cordoba. Halos kitang tanan nakaagi naman siguro sa Cebu Cordoba Link Expressway. Apan matag-agi na to mga igsoon, di na kita kahimo nga makalingi pa sa Toll Plaza area. Karon nabantayan nato nga adunay daghang kausaban sa Toll Plaza area. Maskin kamo mga igsoon, mas surprise gyud mo sa mga developments nganhi sa Sisilex Toll Plaza. So karong adlaw ako mong i-update sa mga surprising developments nganhi. Tara. By the way, mga kaigsuonan, anaa kita karon sa barangay Bangbang ug dunay nakita natong gibuhat nganhi nga matod pa nga resting area kuno ni sa mga atong mga kaigsuonang mananagat. Sponsored by Barangay Bangbang kini mga igsoon.
Karon mga igsoon ana ata sa Gabi side sa Pilipog to Gabi Coastal Road. So karon mga igsoon kay bawo man ta nga maagianan ni sa mga sakyanan, motor o mga auto apan sige pa ang construction. So karon atong paluparan og drone aron makakita mo sa progress. I hope nalipay mo sa ato ang update karong adlaw. This is Gawens in Gabi to Pilipog Coastal Road. Maayong hapon kaninyong tanan. Amping mo mga igsoon og hinaot nga magpabilin kitang mahapsay.